wala na mo yung ignore. Ikaw na sa'yo sa mataro sa anak mo, kung sa kondisyon sa mga kasing-kasing. Kung giniandam ba, ang binakarin mo, kung yan may salalaan ng mga rason, ikaw na sa'yo. Apan, tungod kay niyan himigino na sa'yo sa nga, hindi mo masad na mo, na makaiyak mo kanimo kayo kanimo. Ikaw po sa na kami makaiyak kayo kanimo, mamidala mo kami din. It's a two-way thing, Father. Mga nang pumingan. Imumikutan, himuamin mo balang espiritu, panigyo ka na mo, dito ng taon. Tabangin ang matagusan na mo, nga makasabot, makagawat, huwag mong ikinabuhi ang tanan ng ilog na naman karoon ng tanan. Huwag sa tanan, ang mga utang na imo nang lanuhan na imo ipakuha ka naman kinyo. Nawala mo tayo sa usa ka naman ang ma-disqualify sa imo nang ipakdak ng mga mayong utang. So Father, we commit to you, Lord, this time, in Jesus' name. Amen. You are saved for God's purpose. So, nata sa Episode chapter 2, verse 8 to 10. For it is by grace you have been saved through faith, and this is not from yourselves, it is the gift of God, not by works, so that no one can boast. For we are God's handiwork, created in Christ Jesus, to do good works, which God prepared in advance for us to do. So, ang outline na ito ay may morning. Unsa ang salvation? Positive nga side sa salvation, morning one is grasya ang salvation through faith. Ikaduha, gasa ang salvation or kaluwasan. Number 2 na itong punto is unsa ang salvation o unsa nga dili dapat ang salvation. So, negative na pamaagi, pagtanaw, ang salvation o kaluwasan, dili gayon pinagi sa maayong, dili pinagi sa kaugalingon, aron walay panghambog o dili ni maayong buhat. Okay? Katulog, unsa man ang purpose, mana akong punto, sa kaluwasan, ikaw giumol o gihimo diha ni Kristo Jesus aron pagbuhat o maayo nga mga buhat o giparar ni kanhi sa Ginoo in advance para kanimo. So, tanong ka sa atong point number 1, what is salvation positive aspect nimo? Ephesians 2:8, for it is by grace you have been saved through faith. Okay? It is the gift of God. So, ang kaluwasan, kung tanawag yun mo, putli o puro gayon ni nga grasya lamang. So, sa ni grasya, wala ni mo trabahoin o nahimo imo. Wa ni mo pa rin kamuti, apan imo na dawat. Dili ka ngayon, apan di tagaan ka. Mao na ang grasya. So, kung tagaan ta o sa kagrasya, di ba ta murag ma-wow, kaya di ta ngayon, dili ta dili ta ngayon. So, pabayang word na. So, gasa siya bisan sa atong pagkangilad o sa atong pagka-rebelyoso masupakon nga tao. Ang grasya sa Diyos inganani, doon na kay tao nga imong karunay kanay ka nang isratan nimo imong perming pasukon imong kanang isratan hulgaon mahulga ka permi suko ka permi abusuhan nimo siya sa imong dila sulti ka pati verbal abuse na emotional dili ka managal niya di mo siya tagdon mulabay siya murara siya duwa physically imo pag siya palitan og pamunal diha bisan wa siya dibuhat nga dokan o sexually, imo gyud siyang giabuso sexually. Mao ni ang atong gibuhat. Ya imong gitorture ang tao, nga gibutang nimo sa prisuhan. Unya, wa jud ka matkontento, ato pa yung gipatay tungod kay grabe atong kasuko niya. And yet kani nga person walay gibuhat nga dautan,
bato kanimo o bato kanako. Suko ang ta sa iyang guts. Kaya pag suya ang kita niya, sa iyang kaayo, sa iyang pagkamaluluyon, suya kay kaana. O at the end, atong hibawan pagkamatay niya, nga na siya dako, nindot kay nagasa, nga gidagana, alang kanimo, o alang kanako. Gasa, inheritance, nahimo kang manununod. Di lang kay gasa, inheritance pa rin. Let's say, dako nga mansion, o daghan kayo ka, o mga sulubuon. Mo na ang inheritance na iyang ihatag nimo. So, mutan ako, unsa may imong bation. Humani mong ibuhat ang tanang kagil-an ng tawhana, unya human pagkamatay niya, naapit pa ka sa iyang inheritance. Unsa may imong buhaton sa gihatag niya nimo. Una is unsa imong bation sa pagkahibaw nimo niini, o unsa imong buhaton sa dihang nakibaw ka, di ka ngayon kapag gitagaan ka niya. Unsa imong buhaton. So, mutanaw ta din sa point number 2. Unsa ang kaluwasan? Negative aspect sa kaluwasan. Ephesians 2 verse 8, tanaw ninyo ang buot dinha. It is, and this is not from yourselves. Ang kaluwasan dili gikan nimo o di gyud mahimo nga imong mabuhat. Not by works, dili imo pinagis imo mahimuhat aron walay makapang-hambog. So, makita na to that God gave, God gave, God provided, God created this gift to mankind. Iyang gihatag, siya'y naghimo, o siya'y nagtugiyan niini. So, tanan gibuhat sa Ginoo. Aron walay makapang-hambog. Muna ang tao, dili gyud ta makapanghambog nga buotan ta. Bisag mingon ka, nato manggod mga buotan, bisag nato dautan ang tao, mga dautan. Di ka maayo o di wa gyud kaayo o windot nato ngayon ang ngayan ta luwason sa Dios. Nakita tayo kanta, song that God gave me nga, nothing good is in me. Ginutaw akong walay nada, apanin mo akong gihigugma. Ang silot mo angay ako tungod sa sultig buhat kong batia, apan ikuha mo og mihilak ka. Asa nihilak ang Ginoo? Sa krus. Amahan pasaylua, walang masayod sa gibuhat nila. Pasaylua sila. Pasaylua sabok. Ang amahan, nihatag siyang anak, namatay sa cross, first word ni Jesus Christ, mga matay sa tunta mo. Isulti unta siya mga pati, pakay na mo, kiri unta mo. Magalibang unta mong dugo. Manghiwi unta niyong mga naong. Kung sa iyang isulti, amahan, pasaylua sila sa ilang mga sala. Manang mubalik-balik dyan ko, wala tayo katungod nga magpupot o kasuko forever sa usa ka tawo. Kinahanglan jud ka mo pasaylo. Apan ang tawo nga magsige gihapon og lutos o magsige buhat imong dautan, palayusan. Okay, palayusan. Kaya nga naman, maguba raman ka. Nagkadugayan ikaw naman sa imong kasa. Ang Ginoo ray makahimo ni anak. Nga gidawat niya ang tanan hangtod sa kamatayon. O ipasaylo gihapon siya. Okay? So, ang imo is, mapasaylo o mulistansya na gayon sa tao nga magbuhat. Kung dautan kay si Kristo ra ang manluluwas, dili ka manluluwas. Problema na ito, mutry kita save o tao. Yabi na ito sa itong pagbinutan, maluwas siya, musamot lang siya kasalbahis. Musamot lang siya daghang sungay, daghang iko, daghang tango. Amen? So, money. So, di man ta makahimo sa pagpanghambog, nya wa man gyud tay maayo nga buhat nga makapanghambog ta. So, kani mga butanga,
Di naguna-una ang tao nga doon siya sa Ginoo kon muhatag siya kwarta sa mga pobre. Kung maghinmo siya o mga balay sa mga fire victims o mga balay ba sa mga orphans. Kung magpahi-eskwela siya daghang kabataan o mahimo ba siya mga eskwelahan para sa mga katauhan ng mga di maka-afford. O maghambog siya nga, uy, moambog ako tulong ato sa unom ka bises sa usa ka adlaw. Yung hapa-hapa jud ko diya sa Ginoo 6 times a day. O maghambog ta, basa na nako 100 times ang Biblia, Genesis to Revelation. Memorize pa na akong daghang passages dinha. Yaway ko usapan. Simba ko sa matag adlaw. Tanan kay simbahan ako sudlon, di na ko born again, pwede sa ko Katoliko, pwede sa ko Muslim, pwede sa ko Buddhist. Dili na kasiguraduan. O may ngunta, ato di kong langit kaya naman, ako ba ako posisyon sa simbahan? Ako ba ang pastor? Ako ba ang pare? Ako ba ang madre? Ako ba ang person worship? Ako ba ang dik ka mga butang ng eksunan? Dili nimo makaluwas. Apan, kinimtanan na atong istoryahan, kung ikaw naluwas na sa Ginoo, then kung igiyahan ka nga maghatag ka o kwarta sa mga pobre sigurado minsan ang pobre ha. Di sa ka mapataka o hatag o kwarta na tanan na lang manukos mo sa kenan, sakay sa jeep, yung mga yung kwarta na tagaan mo, maminaw kasi di mo ginong matag tubig. Mugi mo kagbalay, kaya dagang ikagsapi sa mga farm victims, again, any good works ni mo buhaton, kinalan ka maminaw o manangin sa Ginoo. Gusto ni mo buhaton ako ng Ginoo o dili? Kaya dili tungod kaya dagang kagsapi, taga-nakagwala sa imong kwarta. O, tungod kay nana ka sa Ginoo, of course, dapat mag-pray ka, di lang ka 6 times, kundi every time na nakakita ka sitwasyon, nakakita ka sa walayo, sa wayonon, nakakita ka o problema, iampo. Nakakita ka na sa imo, makalagot, yun kaya na siya, yung masurog yun akong dugo. Yeah, 10 times a day yun mo makita, then 10 times a day, iampo siya. Amen? Dapat mo memorize ka sa Biblia kung nakapag-usap, na sa Ginoo, na-save na ka. Mubasa ka dapat sa Bible. Kung muadto yung kang simbahan, kani nga simbahan, kani nga pundok, di ko sa kasalan nga simbahan. Di kita mupakya sa paghatag na to sa atong oras diha sa Ginoo. Labi na sa adlaw linggo nga expect siya nga tanan niya mga katawhan, iyang mga anak magpiging talimhin, sa buffet talimhin, mag-equal yung kanta sa iyang pulong for 1 hour and a half. Okay? Unya, gawas ni Ana, is of course, kung nanata sa Ginoo, expected na ikaw na kay mga ginbuhaton, nga imong buhaton sa pamilya. Okay? So, mubalik ta. Kung posible nga ang tao maluwas because sa iyang gibuhat o dili sa gibuhat ni si Kristo Jesus, unsay may tabo niya na? Unsa siya? Manghambog. Pero kay nasayod man ta nga kaluwasan, ibase nato sa gibuhat na ni Kristo sa Kalbaryo 2,000 years ago. Nadawat nato nga libre unsa man ang dapat nato nga response? Hambugiro o mapausanon? Mapausanon. Pagarpar o dunay utang kabubuton? Pagarpar na ubang. So, huwag mo naluwas. Sa darang may luwas mo. Mga pa sa bang relihiyon. Gusto tila kasayot na. Hindi na mo pamagi ka niya pamagi. Pero di ka manghambong nga na kay ikaw ang nagpakamatay sa krus. So, mga nga ang Ginoo, di gid buot na kita manghambog kay ang paghambog garbo. Balik mo. Di buot ang Ginoo nga kita manghambog kay ang panghambog garbo. Panutihon 16 verse 18. Ang pagpagarbo ang pagkagarboso maguna sa pagkalaglag. O ang mapahitas o espiritu magauna sa pagkahulog. Gusto may buto sa buto ninyo. Di ka malaglag
Diya tayo. Pataas sa kagmay mo, pataas sa kagmay sa mga kapilon, taas kayo pila ka story. Yeah, the more nga may patason ka, the more ang imong pagalaglag ipaghagmong taas kayo. Ang biro tag ginaning gamay na kayo, hagbong ta kadiyo trasad. Amen? So, ang mapatason o garboso, mag-una na ang kinaiya, una ka, disiplina mo sa Ginoo. Usa yun sa mga butamig sunan na ita akong bantayan na wa tay garboso o hamugiro nga kinaiya. Hindi mapa o sanon. Usa ta? Mapa o sanon. Masturya ko niini, masturya ni ko sa prayer IPM intercessory prayer meeting on Tuesday. Nga ako mismo, wa na siya ko sa akong response. Nakibaw ko nga, kaning akong response is years sad ni nga ang Ginoo sige o dok-dok na ko sa akong kasing-kasing. Kamo mga mag-drive din, kasabot yun mo, kung saan yun na mag-drive ka sa Cebu, no? Maglagot ka, no? Kaya magdali ka, kaya ka na ba, wala, nagkalit ko, anak kayo, yung hunong, o kung sa pa na din ha, di ba? Tapir o no, gawa ko niya siya, nag-drive ko, niya ako nituyok. Di ba, plaza man ino, plaza Independencia man eh, plaza. Ya, sa kinan, naman ay kuhan yung niya, sa nita na, tuyok ka din island ay island. Ya, pier uno na namin na, pier uno. Ya, tuyok ka din hindi po ka din sa Aligdana. Kailangan ka matuyok din ha. Tuyok ko. So, kailangan ko, matuyok man ko, ako driver ko, mamumuhat yung kung insakto. Dili ko mag-drive, kung island eh, nga pinaana. Okay? Kaya diri naman ko, so nagskilid na ko rin ha. Okay? So, kilid ko para mo, tudyo. Pag-ana na ko, anggol na ko. Ang motor, whoop! Paka ang nagyanan. Ang dirad, ay, baka nauko. Tanaw ko. Yan ba? Nala siya. Kung bagay siya matumba. Kaya nakakuros ko siya kalit. Yan na ko. Pagkagamay, anda niyang busod ka. Ya. Nanak ko sa tumoy. Diba ka sa isulti sa mata ng mga driver? Wag ka mo signal. In the first place, wala siya sa lugar. Pero, pwede jog na ginuturo. Pwede dito siya Taga-lesson ba? Yan, kadako po unsa ba, nunggay kami, wag kami nagdali. Pwede good. Pero lo and behold, ang Ginoo, pagtanaw na ko, Ginoo ko niya, dong, wag mo ka mo, signal ko, dong, signal ko, dong. O ako nagpasalamat na wak ka na sukarap. O wak man na usa kong sakyanan, mabuhat ka. Ato na lang, ayun ang usbang, kaya nisingit juga. Out of place man juga. Ano na ko? Ako nagitapik, dito kong lakaw. So mga, why, 1 minute tingali. 1 minute, ligli pa mo ko, tanaw ko. So mga ikom to siya, ang akong ligid, ligawas na. Ya kay gamay kaayo, kaliko naman ko, i-try siya o lighot, iko ang iyang diri. Lo and behold sa doa, joy tat sa ako sa kinan. Nalay kong magamay na scratch sa iyang rim. Sabi ko, ay na nagmuha ka sa mo. In short, despair sa Ginoo. So, nga naman na, kay every time na yung mga yun na, maglabot ko, sa kinan, maglabot ko, ako yun ang bukuron. Yan ang tendency, bumuhat, ihapon niya na from time to time. Pero ingnon ko sa Ginoo, ang imo na sa temper, ang imo na sa garbo. Magpasalamat ka, nagbuhat na ganyan bati ang mga tawhana, di proteksyonan, di ka, wa ka nakadasmag, wa sa sila ni dasmag nimo, wa ka na unsa, wa sa sila na unsa. Pero medyo ko pakita sa Ginoo. Maglago, salamat na lang naman, wa tayo. Kami sa siya, medyo gana, di ba ka na yung mga motor na mo overtake? Nyaman, layo ka dyan kaayo, gano'n, ata, niya mo slow down pa sila. Yan na kay speed. Nga naman na, it's because God is teaching me. Taas ka ganun.
Kay may kay kanya diaper. Mo ako di ko sa kong gabalingon may kay ko nga diaper. Sakto jud kumuday ko sakto kumuday. Of course, na times na murag nakailapses mo. Yung mama yung kung yung ginawa. Isa sa mong pagkamay na driver, paglapses biya ka. Usay di ka kakalculate sakto kay murag nagutaw ka o nakagmanahuna o naglangko na jud ka. Di ba kisa mali masayop mag-drive? So kanang masayop ka mag-drive yung kung maawan siya siya manahuna kasi na siya problema sa ilaha. So kana mo rationalize ko for the sake na ako mismo dili ko masudlan o bati sa akong kasing. So, mo na mga butang ang isunan nga imagine ka kung pirmi ko magimuna na ang sana mo ko anak ko. Daghan ako problema sa akong pag-drive, daghan na kay niya kung nadasmagan, daghan na makaka ako mga aksidente kay di jud ko masuko jud ko. Kaya nga naman ang anger manggod is a form of anger? Masuko man ka. Garbuwe. Garbuwe na. Di lang ka maungkon. Di kay sayop manggod. Sayop lagi. Pero ano kailangan di ka masuko? Ngano di naman lang masultihan kibaw ka? Safety mo gibuhat. Kaya na buhat ha? Nya kung imo ng anak, kung na kay kapasidad pagdisiplina, away kasunod, hindi na dyan na. Correct? Kay ani siya, kung sa may makuha sa sige o paningka, o sige kasuko. Gobot pa sa lukot. So refrain, ayaw tugutin na magsigi ka o kasuko. Gima ng Biblia sa Proverbs, bantayi ang imong kasing-kasing, kaya na din ha ang tinugdan sa imong kinabuhi. Ganahan ka kinabuhi na gubot, alasing kasuko. Ganahan ka kinabuhi malinawon. 1 Thessalonians 5:16 to 18. Sa gingon, paglipay, bisay ko na to, paglipay sa kanunay wala yung maglipay ka kung magkadaw kagluto. Maglipay ka kung mauni mo na, wala. Sa kanunay, sa tupa, bisag unsa. Excuse me, ang circumstansya sinong kinabuhi. Bisag unsa problema ni has maglimo. Bisag unsa, katuna ko yung rasyon, masuko ko. Pakaon. Amen? Pero dili. Ang Ginoo nagingon, maglipay kanunay o mag-ampok sa kanang panahon. So siya kibuhat, niyan po na ito, salamat Ginoo. Ngaway, nagbaba sa akong sakyanan, o siya mismo siya nalamba. Kaya masukot kong sarili, o siya gawas ato. Manumbag ko niya. Anak biya na, kaya kung siya dihado, ang katong kuwan, mapay, di ba? Naligsan sa truck, kaya galing kong labang, isa ipriso. Kura na ko unfair man na. Siya ni galing kong labang, yan nalabi na yung testigo. Dapat at sa hospital, iso kaya siya prisuhan. Di ba? So muna nga, grabe kayo ang responsibility nga naa na to. Yung gawas na, maglipay kanunay, mag-ampo sa tanang panahon, magpasalamat sa bisang unsang circumstansya. So, may ko dito, salamat Ginoo, salamat Amahan, nga may kita. So, kanang anger na to, okay, ato na nang ibutang sa ubos. Kaya wakay katungod nga masuko sa bisan kinsa. Yes, ang sala masuko ka. Pero dili grabe ka mo anger ato pang gisugnuran, ka pagasolina, ato pang paypayan. Wow, escalate yung may mo grabe yung may kasuko. Suko lang ka, suko ko kay di na mga giwata. Ayon na nagbuhata. Mura na ilang pagkapinya, dili mo kasing-kasing, di ba ko kahimo kung dili ko kapamalikas, di ko kahimo kung di ko kapanungo, di ko mahimo kung dili ko mo singka. Pwede ka mo suko na taluma. Suko ko ha. Kabantay lang ito, suko na juga. Di pwede kong siga kong mata, makuha kong mata, masaka kong buhok. Garbo. Usa lang naka-askrito ang garbo, ang anger. Usa kay laing nga kurma sa garbo. Sikat kanaway sa bawang tao. So, noon na nakabilib kayo kasi nung kapilingon na may kay ka, nindot kay ka, kaysa anang kawahanan. So, kailangan pupong sa garbo.
Anything nga mohimo kag bati nga comment, pagtan-aw o paghuna-huna o pagbati sa usa ka tawo nga ikaw mismo wa ka mo susi sa imong kagalingon. Garbo. Mo na nga ang Ginoo mismo sa atong kaluwasan iyang gihimo nga wa joy bisag usa nato nga makaingon ang ayan ko masud sa langit tungod kay maayo ko nga tawo, tungod kay maghatagon ko, tungod kay mauna. Kay way makabayad sa iyang mga sala gawas ni Kristo Jesus lamang. Walay makaadto sa langit pinaagi kang Kristo Jesus lamang. Kay walay bugtong makabayad kundi ang walay sala lamang nga mao si Kristo Jesus. Amen. So kumusta man atong mga kasing-kasing nila? Very full. Usaray yung for the rest is sorrowful, mystery mo. Kalagot, gihapon, napagihapon ng kalagot. Usa sa mga butang isunan. Bisag unsa pa imong naagian. Balik di ko ani. Iba mo favorite subject na ganyan ako. Mao mo gani ang pinaka unod o pinaka ugat o pinaka say na ni root jud sa tanang root ugat sa tanang ugat. Kani atong mga naagian sa kaniadto. Ang nagian nato ng mga eksperyensya kani ato, gigimo sa kapagtakar sa bata pa ka o matanong ka kung mga bata ka mo, is maog yun na ang ikaungol ni mo karon nga mo respond ka. Daghan kayo ta response na. One is nga naman, wa ka na ayaw sa imong samad. Nga na imong nadawa kani ato. Kinahanglan ipaayo ni mo na. Ninasayad ka, kaganang imong pag kinabuhi karon puno sa sala. Kaya nga naman, kung bag nabulitan kag sala, ganahan na lang ka magpakasala. Example, ako na sexually abused man yun ko. Aware ko niya na some way or the other, before ko na yung Christian, in the name of love, na sexually abuse sa day ko, sa uban, sa'yo. So, karoon na Kristohanan ko, kung sa akong ibuhat, kung kadayon day ko niya na asala. Dili. Kinalan ako ihatag ang tanan na sala. Usa na ko, number one, yun kaya ko, kanya akong pagka-temperamental. O ganang, sani ka ng akong controlling, ganang perfection. Pero kung akong ihatag na sa Ginoo, magamit na sa Ginoo sa kumayaan sa iyang alam. So, ano, mabothered kay ko. Yun na, grabe siya naka-perfectionist, Yan, nag-realize ko, mali na ako, grabe ka-perfectionist kay, di ko ganahan, mahita ko ang gitapon ako sa una, nag-abuse ko. So, nitry na ko control sa kong ginuhi. Yung sa kinsa na natin na, control na ako sila. Tingnan, maugini, anang ipahilula gini, maugini. Kaya nga naman, tungod sa akong past. Kung sa diyan akong gihatag sa Ginoo, kanang ang akong pagka-perfectionist is nag-geared na towards sa pamagi sa Diyos, na gusto pamagi sa Diyos, noon sa man, excellence. Excellent. Saka, di ka basta-basta lang iwali, ito lang daw, bilang ka minutos, yung wali na kabinhin. No, butuon, jud ka, umuampo ka, butuon ka. Mao na mga butana. Pareha sa sila din. Pero na ko lalo po. Improve ba? Kung may na ka mo kanta, himaw mas maayo pa di ka mo kanta kung may na ka mo gitara. Mas maayo pa ka mo gitara. Dili lang kay para rin mo dinhi para kapakita din ha, mas maayo ka mo gitara. Dili. Himaw mas maayo sa rin mo kasing-kasing diha sa pagpangalagad sa Diyos sa kanang mga butang na di ka makit-an dali. Kaya di makapirme makit-an dali. Kung saan ka sa inyong ha? Kung sa mga mong relasyon sa matagusa sa inyong panimalay, kung sa may mong relasyon sa bawang katawhan sa gawas, kung sa mga relasyon ni mong diha sa Ginoo first and foremost. Nga na mo excel ka, nga na mga butang nga mulig-on ka, nga na mga butang nga maghihimod ka, kaya nga naman, di pwede. May na kayo ka, uyaw-uyaw din katakanta dali niya, ato kinaiya, wala nga usab. Darbo na. So, ako ipakita ninyo what God has done sa akong kaluwasan. 1 Pedro 1:3.
Galaygo ng Dios ug amahan sa atong Ginoong Kristo tungod sa iyang dakong kaluoy kita iyang gianak pag-usab. Unsa? Tungod sa iyang dakong kaluoy non sa ta gianak kaniya pag-usab. So kapila mataw ang tao? Kaduha. Yo, kapila mataw ang tao? Kaduha, dira ka usa. Physical o spiritual. Correct? So, nataw ta pag-usab tungod ngadto sa usa ka buhing paglaom pinaagi sa pagkabanhaw ni Kristo Jesus gikan sa mga patay. So, ipakita din na nga kamatayon ni Kristo Jesus ug ang pagkabanhaw niya mo'y naghatag nimo bag-ong paglaom din ikaw gihimong bag-ong tao sa Ginoo aron maghimong bag-ong kinabuhi ug maghatag og himaya kaniya. Now, 4. Kung ngadto sa usa ka panulundon nga dili madunot, dili mamuling, dili malawos, ginakatigan dito sa langit alang kaninyo nga mga gibanantayan sa gahom sa Dios pinagi sa pagtuo alang sa kaluwasan nga andam na aron ikabadayat unya sa kinaluyang panahon. So gibutang ni unsa ni nga panulundon unsa ni nga inheritance kato panunod ka og something nga dili madunot, dili mabuling, dili malawos, gitipigan sa langit alang ninyo. So imagine ka sa kaluwasan ng imong gidawat. Grabe ang sakripisyo, grabe ang preparasyon, grabe ang gihimo sa Ginoo. Yahuman sa dihang kadaata sa Ginoo sa kaluwasan, gaya iya ra gyud ta, wa tay gibuhat para niya ug labaw sa tanan. Sa dihang nakadawat kaniini, ug naatay ang kaugalingon ta sa tagsa ni buhaton. Dita mo go for perfection. Dita mo hatag sa atong tanan para sa Ginoo. So, 18. Kamu sayod nagikan sa walay hinungdan nga paggawi nga inyong napanunod gikan sa inyong mamilikanan, kamu kitubos dili pinaagi sa mga butang madugta ingon sa salapi ug bulawan, kundi sa bilinhong dugo ni Kristo nga daw sa nating karne nga walay bulin ug bugaw. So, wa mo kitubos sa mga butang nga mahanaw ug madugta, kundi sa mahal ug precious na anak ug dugo sa amahan, si Kristo Jesus. So, bagyo no, pinagi kaniya kamo lang nagsalig sa Dios nga nagbanhaw kaniya gikan sa mga patay ug ihatag kaniya himaya matungod ni ana ang inyong pagsalig o paglaom nga naa sa Dios. Pinagi kaniya kamo na nagsalig. So, isuwat ni Pedro ni ngadto sa mga katawhan sa una nga ilutos nga nagkabuwag na sila. Point 3. Dipili ka sa Ginoo aron dili maghambog sa imong kaugalingon kundi manghambog ka sa Dios sa gibuhat niya diha nimo ug pinaagi kanimo na siya gibuhat nimo kausaban niya na siya ipabuhat nimo nga makit-an na nindot ang imong gibuhat sa iyang ipabuhat nimo kay nga naman may naman ka pamuna-muna may naman ka kasing-kasing di naman ka magwinta sa imong gibuhat di mo ka ginawa kung kagaya na ginawa kung di ka mo siluhan di naman ka mo na anak. Amen? So, morning handiwork is defined as work done by the hands or a work done personally recognized by his handiwork. So in short, handiwork gani ka is dunay tao nga naghimo, friends. Handiwork ni dili. Yes. Nindot pa kahimo ning isa aw kani nga pulpito. Yes, likon siya, nindot. Tanaw nimo siya agi kay limpyo. So, kinsa ni? Kalimutos nga. Ito ni Central Church. So, may siya agi. So, pato pa, makahibaw ganitag na yung mga inaani nga panday na may manghimog mga sa limoy na ni. Makaingon dito, oy, kato si Kuan. Kato si Timor. May ko siya mong himo. Tawag na to siya. Ayaw na si Timos. Kaya pati na siya. Okay? So, ang Ginoo mismo, sa dihang naghihimo siya sa atong kaluwasan, ngilngig kaayo. O gihatag sa imo nga unsa? Nga unsa? Ipabayaran, pila ka tausan? Gihatag nimo nga? Ay, wala gid di mo tuwa ka libre na. Gihatag nga? Dito, gihatag nga? Gihatag nga? Bikan din si libre na. Kaya kung dili ka kumbinsido nga libre na, then maningkamot gihapon ka sa mga kaluwasan. Amen? So, ano yun siya? Kaya gibuhat man personally sa matag magtutuo. Kung gibuhat niya kani adto, giprepara niya kani adto pa sa wapa ka mataw.
Ang pangutana ni ini, please listen. Ang pangutana, imo bang itubutan ang Diyos na sa dihang nidawat na kasabak mong kinabuhi nga siya magpadayon sa pagpamihok o pag-usab sa iyong kinabuhi? Balik ko po. O pangutana imong pagalingon. Kay ikaw mismo, nakibaw ka, unsa mga sala nga nagbitay, ikalakaw nimo, makibaw ka ng baho nimo. Tungkol kay grabe pa ng sala, klaro pa ng mga sala, usa ni ini anger, usa ni na form of pride ng anger. Hinawayon ka, mamuhat ka mga dautan sa mga tao, mapahitasun ka. Kay hinawayon mga magtasun ka, suya-suyaon ka, mangibak jud ka. O kay para nimo, abuse man ko, mga abuse na sa uban. Sila ako rin abuse, mga abuse ko uban. In the name of love. Dili, muundang ka ang mga butang nga o intong ka ng Ginoo nga mukusab sa imo nahuna sa imong pagbati. Sa tanan akong pagkatao, mao bitang akong butanaw tang mga butang, kita mo tanaw og kaduha kalima. Ang lalaki sa una, mura gisultihan sa Ginoo ni applicable ni sa babae. Kay this is about adultery nga mutanaw ka o usa ka babae nga nana kay hugaw sa imong nahuna niya ang lalaki katanaw kaduha mudagan man ang utok labi nagseksi kay fitted kayo gikan manhi mura naghugas nagkukas naglakaw. Di ba? Bisa pa kanang wa ka naibo pero tungod nga naglakaw siya nga siya ka-fitted niya ay mura sexy. Di ba? Mismo kita manaway mga ganita. Huwag ka na ibig kung nanaway ka. Guilty ko na yesterday. Babae, si Jude Gesha. Fitted Jude Gesha. Anong, ikaw Jude hindi ka nang diling nalingat. Fitted man eh. Tapunan na hindi mo. Fitted man eh. Tapunan mo. Fitted Jude Gesha. Sa fitted lubo. Huwag ang fitted gaya nga. Uswak din ang kilid. Kung ba yung nga. Sabi siya ulit. Malamay man juga, kaya naman. Ako, kung mahimo ko ginanay, kunani sa niya, ikaw na kasi siya. We do things nga ang ubang mga tao makasala. Wa ni mo tuyo pero nakainong ko sa tuyo lisod sa uto, kumani ko nga. Sa ilo ako rin, kini-comment ko. Unconsciously. Okay? So mga butang ni maigsunan nga kita magbantay kanini nga ang pamaagi sa Dios ang iyang kabubuton sa kanunay kay gipalit naman ka. Kung ipalit na ka sa tagyan mo. Ang ipalit nimo. Correct? Pero kita maanang kay kung tawag ipalit ko nimo Lord pero utangan makanako gihapon mo pa kumakuli nimo mabayran. Kaya pa ko yung kasakinan, pa ko yung balay, pa ko yung wapo nga boyfriend, pa ko yung wapa nga girlfriend, pa ko yung kadaghan kay tao. Di ba kayo balance? Taghan kayo tao, mga di ko sa Ginoo, no maigsunan. Ang plano sa Dios, sa dihang gikuha ka, tungod kaya na siya plano, nga mahimo kang nindot. Kaya ako na nagiwali sa una, kung mahimo kang nindot, kisay mas nindot tanawon. Hindi mo ulagi. Kinausap mo ka, di ba na mga hanga, bakira kayo sa una mo, kaya karoon ka na, musuti ka, manibak mo na, ayaw ko, di na ako apilana. Nalipad yung kuyog na namo. So, daghan kayo ang mga butang na makita sa katawan na nausab ka. Kung kayo nausab ka, ang imong mga maayong buhat, pinud-anay nga maayong buhat. Di ba kami sana, lagi, magyatago, lagi ka na siya, may tinabangong lagi na siya, pero lahasang yaw-yaw eh. Yang sa ba yun, ilibak pa yun ka. Kaya ka nasikuan, dagan na dali, basta mag-isod na sila. Yung matabang lagi, kung ipalapit na sila sa uban. Kaya na sikuan, yari din hingin nga naman, wow, kaya mana, nagkukan, noon gaya nga, kasi pag eskwela, bayad sa biko, bandira sa kasibok bariyo. May tabang lagi. Sige na lang eh. Baga sa kanya, sige pangutang, sige na lang eh. Bahala sa bandira siya, sige na lang eh. Basta tagaan ko, hoy! Pagkakawin na minabuya, hoy! So kung ikaw nagpautang, mga gihatag, kung hilad ka batasan, ikaw sa sigigap mong pangutang, pangundang mo na lang, patang naluwas, anak.
O patay Kristo, anak. So, kana mga butang na makikita sa mga sa umano, gamay, problema, dagan, juday na siya, mangayot, juday na siya, bahala nagyaw-yawan siya, bahala bibuyon siya, bahala na pila na baga na ka na yung naong, batura, juday hapon, hindi na ito magpapika. May problema, no? Ikaw na ito na niya, no? Sa unang pinagaan na, karon may payo, niya, man, kita ko pa rin, nagtatakang niya, ikaw ko. Basa-basa sa Biblia, buwang na tingin na siya, maayo na lang nawin niya sa Biblia. May na ka na, buwang na tingin na siya, kasi yung lang baga, kaya siya nawin, kapila siya, hindi mo pa kang istorya sa tibok pa rin yung nabuang kaya na siya. Bahala, nabuang ka sa Diyos, nabuang ka sa iyong kaayo, nabuang ka sa, kaya in-love ka sa Ginoo. Kaya nakita mo nga ang Ginoo dahil solusyon sa tanang problema, o kayo lang sa subi ang problema, may mo tuyuan, kaya Ginoo, di sa butabang, kaya mo medyo bituyuan. I-testing man na ni mga Ginoo. So mga butang ni may kisunan na, kita mag-agad, mag-tanaw ka na ang plano sa Ginoo lagi, ato, umanon. Kung di talaga mo basa sa pulong sa Diyos, kung saan kayo tumanon, nga mo kakibaw sa tumanon mo. Kanina lang, papasaylos na kasalaan mo, pasaylo na ka. Kanina lang, kung galing mo mong kasuko, bala ng murag, kung nasa suli na yan. Bawat kapugong eh, mo na lang bakba ka nagising din ha, bili yan nabi lang niisa, kaya wama ka mo, wama mo siya sumbag. Kaya bawat kapugong din, kapugong. Amen? So sa imong sige og sunod sa pamagi sa Dios nga dili ka mo buhat ni ana nga sala, di ka mo buhat ang dautan nga butang. Imong gitubutan ang Ginoo nga masili siya og limpyo sa imong kasing-kasing. Nga sa maabot ang panahon na ikaw mismo, pwede ko ganin yung mahambog di ko kay sa kakalma ba na ko kasabot adto nga ko. Kaya kuya pa din ako mamod. Magkakita din siya nga kalmado ra jud kay magbuwang kay tibaw siya sa jud katarantado yang magbuwang. Mag-isang tiguang na tarantado gihapon. Ako kay tambukangan akong likod. Diba, kagahan namin nga, beware lady driver. Ako is beware old lady tarantado nga driver. So ayaw kong binuwangan, ibukuro, daluga. Naraong daluga sa pasilita, daluga. Kaya I know I am that people. Hindi mo kung ganahan ng murag sa'yo, makapal mo nga, nakiba nga ako sa kinaan. Uy, pastor man to sa libi mo. Ay, kakailanin mo ako, kakaila. Diba? Pastor sa libi mo, yung gaon na anak. I-erase sa ilang mind, wala ko sa una to. I-erase ilang mind, ako to. Nagamis siya, ang taas laro, nagamis siya. Pero it's with repentance, hindi na ni mo usbon ang imong daotang binuhatan. So, ani pa yung magisunan? Putanaw ko, kay kausaban kayo ng kinabuhi. Naputos pag yan kung ganang klase na sila. Kasi mo ibuhat. Kay kung wali mo dawat ang bagong kinabuhi, o kung gidawat ni mo ang bagong kinabuhi, apan wala matangtang ang mga hugaw ni mo ng mga dautan ng pamaagi, pangunamuna, pagbati, o sa pananagha, then wala palagi na ito gidawat ni mo. Kaya nga naman, siya ba yung limpyo? Siya ang atong mangluluwas, siya atong amahan, siya atong amigo, siya atong tanan, siya pa yun atong janitor. Ikaw ba mo na? Kaya nga naman, kasi maglimpyo finish ng kasing-kasing, kasi muna ko na. Kasi magkalimpyo na, pag yung neka, ako ni pa-washing natin sa skara, kung nahunabi, ako kasing-kasing, kaya hugaw kayo. Ang Ginoo na, ato na kasi Ginoo, kanimong klase mo muna ba, na dapat pangandoy nga, adyo kayo ni Ginoo, tantangan ni. Kanimong pagbati, nga sa'yo kaayo, tantangan ni. Ang Ginoo na, makalimpyo na to. Kung unsa na kanipilit si muna nagkasingkas mo, ang Ginoo ra. Kung mangayo di ka sa Ginoo, tantangan ni, please, Ginoo. Kaysa imo pagtuma sa kabubuton sa Diyos, imo gihigugma ang Diyos. Kaya di ka mag-ingon akong gihugma ang Ginoo, yawa akong magsubay sa iyang pamaagi. So man wholeheartedly, atong ihatag na kana nga kaliyahon diha sa Ginoo. So siya kalihok.
ang mga butang subdate sa imong kasing-kasing. Unsay mga bati dinha na kinahanglan ipausab. Kay gikan sa kasing-kasing nang uwa ang tanang sala. Ipausab sa Ginoo. Ayaw og mga hangtod di ni magpausab. Ayaw na sa tutubog prayer. Nya kabarok nimo mao ra gyapon lang imong kasing-kasing. Kaya ni siya, nangay ka sa Ginoo, nagtudog imong Ginoo, ipabasa nimo Ginoo, kadung ka wali, nagdaghang may nimo, nya human ba ibutang ka examination. Ay dinay test. Okay? Basta ko pag-drive. Iba ko every time na mag-drive ko, testingan ko sa Ginoo. Kung andam ba ko muhimo sa response na Diyos nun, o dili ko karantado. Dili ko suko-suko dahil. Suko, may ko, muyaw-muyaw ko. Kung nahampong ka karon, 100 exam, ang imong kuha is 5. Ikasunod dapat 10, 15, 20. Ano ba? Di ba? Kasunod exam. So, the same exam, Rabia. Hangtod imo nang mo perfect. O ay, sa imo nga. Pila ka lugay, wey. Hangtod batay na lang ko, kalusa ba na? Wa ang Ginoo din. Kaya nga naman, ang Ginoo is actively working sa matag kasing-kasing. Nga ni hatag o litugyan ni ini diha sa Ginoo. Ipausab sa Ginoo. Halimbawa sa tanan, makita na to nga ang maturity sa tao, spiritually mature ganit ka, ang yung kinaiya, lahi na. Di ba para sa kapoy nga mature? Kaya pag may kay nga kapoy, ang mga bata, hindi na magkakumpayot-kumpayot niya na. Pwede na siya imong liburan. Dili, pero ka ng mga mature na kay nga kapoy, mukat-kat ka, dagang kita mukat-kat, lingkod sa sanga, dili siya balik. The same thing sa tao na may mature siya tungod kay iyang itubutan ng Ginoo nga ang tanang mga may buhat nga gitagana sa Ginoo para nimo nako atong gidawat. So sa dihang maumol na ang atong kinaiya kang kinaiya magina nato. Then kapoy na kang na kay kag branches. Sa dihang muhatag ang Ginoo responsibilidad nimo. Please paminawan. Nihatag responsibilidad ang Ginoo nimo. Ako ning branch responsibilidad sa makakaya ko. Managkadaghanan sa mga believers, taga responsibilidad, katag ang agi. Balik-balik katag yan po ng agi. Nga naman, wala pa mas spiritually mature. Kaya kasing-kasing una-una, wala pa kayo natulyan sa Ginoo. So mga nang magsunan, yes, I encourage you, pangitaa ang kabuot mo sa Ginoo. Kung sa mga plano sa Ginoo sa Ginoo. Pero most of all, Ginoo, usbako. Kung sa mga batay ng usbako. Kung sa'yo, sige ni mong tudlo na ko, himuang maako na yung maako na yun. Dili na ako sa gipunya lang po, diyan lang po, niya lang po, ano natin. I know every Sunday, naka-learn mo daghang mga butang, apan, wala ko ang Ginoo. Wala ko siya consider na importante ni sa akong Ginoo. Kaya remember, every time musunod ka sa Ginoo, panalangin mo ako biya. So na nga, sa ato lang panimalay, makakita ata ng mga tao, part ng panimalay, na atong tagaan ng responsibilidad. Di jud mo buhat. Di jud mo tuman. Kung ibuhat man gani, pag isiligan tuwad pero sa man, wala, silid, kaya na. Manay silid. Giyana nagmay ang abog, kaya ikaw nagnapo na kagani, isabutan niya. Ano man, hindi mature. So what are you doing? So mo ni ako magsunan. Kung ikaw nag-train kasi ng mga anak, kung sakitan ka nga sila di mo sunod, kung sa pagkagibati sa Ginoo. Ikaw nakibaw ka mauni dapat ang iyang pagbabati, hindi na siya musubay kay maghimo siya iya. Kung sa kagibati sa Ginoo. Nasayod ka kaning pagkagahin niya ko hangtod kadako ani niya siya mismo madisgrasya siya o makabuhat siya dili maayo kay dili siya maminaw kung sa kay gibati sa Ginoo nga siya man ang nabuhat nimo nagpakamatay pa gyud yang anak gibuhat ka nya nakasala ka nya namatay ang anak para luwason ka nya dawat kumuhay ka wa gihapon ka na mausab. Siguro magsunan this is my analysis no. Ang tao nga naay Dios o mas sinugtanon kanunay sa Diyos dali tudluan. Kung unsa imong isalig nila nga mga gibuhaton minus ang kalupak. Gets?
Pero kanang sige kapalpak yung wag din makatulog. May problema sa kasing-kasing. Kasi ang ginawa na 50% naghari niya, siya 50% naghari sa technology. May kalugay na na, kung maghari kasi mo kinabuhi nga, nakay 50% mo na sige kong Ginoo. Pero sa Lord, ako sa limhi. Kalugay ng Ginoo, gawas na sa kinabuhi, kaya kita na sa lang maghari sa Panginoon. Nasayod lang sa paghari na sa kinabuhi, dagang palpak, dagang sala, dagang kasakit, dagang problema ang nahitabo sa kinabuhi. Ganun kayo mo natihatag sa Ginoo. Kano magbukot mong gihapon ta? Kano di nga ta maghimong desisyon na ato ibasi kung sa man gusto ani Ginoo? Himo gyud tayo magsusi pag itag mga tao mawadyo kayla sa Ginoo. Wala magisunan, liyo ko nimo ang katuyuan sa Dios para mahimo kang nindot ug masikat siya. Manang batik gyapon atong kinabuhi, di din makit-an ang Ginoo kay wa gyud ka ni dawat kaniya una sa tanan sa libre nga kaluwasan. Pero kung idawat na nimo ang libre nga kaluwasan nga gihatag sa Ginoo, kaning kaunti nga mausab ka pinagi sa gahom sa Espiritu Santo nga maglihok kanunay nato libre way charge ug labaw sa tanan nga ang Ginoo mahimaya masikat siya kaya makakita ang magkatawhan sa imong mga dagkong tao sa bali. Kung nanaka sa Ginoo, ang imong may buhat, tinudanay nga maayong buhat. Ang imong pakita nga pagbati, tinudanay nga pagbati. So kung wata ni Kristo, ang atong mga ibuhat o atong pagbati, nini. Niya sa matami. Kung itagana na sa Ginoo may buhat na ito, ano din na ito buhatan. So nagampo kong isuna, buhaton ka nato ang itagana sa Diyos, alam ka nato. Labi na kayo ang mga kausaban. Kaya dili ka matagaan o responsibility sa Diyos na manindot siya tanawon kung ikaw mismo dili ka andam magpausab o magpabuhat o mga maayong buhat sa imong inabuhi. So I hope nakasabutan na naman sa una. Ganito mamahan. We praise you and we thank you sa inyong pulong gano'n. Kung pinudanay nga may kapulong ang buti mo nga buhat, ang may mabuhat ng buhat na di ka na mo, ang ako yung kausaban. Kung ka mga responsibilidad Ginoo, mga kuha na ni ka ng mga pa-show off na nini mo Ginoo, na unsa ka kamaayon ng Diyos, pinag-usap ka na mo. Unsa ka kagamahanan na makahimo gayud ka sa pag-usab sa nilad nga mga batasan, mga kinabuhi, mga hunahuna, mga pagbati. Ginoo kung bituha yung taon ni kung ayaw ang taon ni tubuti nga magpadayon ni ini makasasala sa mga kinabuhi. Kapan kung wala pa mga ganit yun, makaila, pailha ang makalusa, nagaampo ako Diyos. Kung tanan nga ni, tuo sila nga nakailala sila ninyo. Then Father, I ask of you, by the power of your Spirit, who is at work in each and every one, Father, please do a mighty work in that heart, oh God, that is willing to be changed by you. And all of this, Father, we give you praise and we give you thanks in Jesus' name. Amen. Amen.